nga nasada sa atong programa karon mga higala na ata sa Jonas atong basahon sa Jonas chapter 1 to chapter 4. Dayon siya diri, wala mo tuman si Jonas sa Ginoo. Usa ka higayon niya namin ang Ginoo kang Jonas nga anak ni Amitay adto karon dayon sa Ninive, ang dakong syudad sa ipahayag ang silot alang kanila tungod kay nakita ko ang ilang kadautan. Apan na nangandam hinuon si Jonas sa pag-adto sa Tarshish aron pagpahilayo sa Ginoo. Milugsong siya sa hop ug nakakita siya dito og barko nga mobiyahe paingon sa Tarshish. Busa mibayad siya sa plitihan ug mi sakay aron magpalayo sa Ginoo. Sa dihang naglawig na sila, nagpadala ang Ginoo og usog nga hangin, mihuros og kusog hangtod nga murag maguba na ang barko. Busa nangahadlok ang mga tripulante ug ang matag usa kanila nagpakitabang sa ilang Dios. Gipanglabay nila ang mga karga sa dagat aron mugaan ang barko, apan si Jonas nahinanok dito sa ubos nga bahin sa barko. Unya miabot kaniya ang kapitan sa barko ug miingon, nakahimo ka pa sa pagkatulog? Bangon ug pangayo og tabang sa imong Dios, basin pa og maluoy siya kanato ug aron dili ka kita mga matay ug iya kitang tabangan. Unya nag-ingnanay ang mga tripulante, dali magripa kita aron may baluan nato kun kinsa ang hinungdan nining katalagman nga midangat kanato. Busa nagripa sila. Og si Jonas ang naripahan. Unya mingon sila kaniya, sultihi kami kun nganong midangat kining katalagman kanato. Unsa ang imong trabaho? Taga-asa ka ug unsa nga nasod ka gikan? Mitubag si Jonas, usa ako ka Hebro ug nagsimba ako sa Ginoo, ang Dios nga labaw sa tanan, nga naghimo sa dagat ug sa yuta. Gisultihan sila ni Jonas nga nagpahilayo siya sa Ginoo. Busa nang hadlok pag-ayo ang mga tripulante, miingon sila kaniya, unsa kining imong gibuhat? Sa dihang misamot na kadagko ang mga balod, miingon ang mga tripulante kang Jonas, unsay among buhaton kanimo aron mukalma ang dagat? Mitubag siya kanila, itambog ninyo ako sa dagat aron mulinaw kini, kay nasayod ako nga ako ang hinungdan kun nganong midangat kaniya kining bagyuha. Apan naningkamot hinuon sila pagbugsay aron makabot sa baybayon, apan wala usab nila kini mahimo kay misamot pagayod paghampak kanila ang kusog ng mga balod. Busa nanawag sila sa Ginoo, miingon sila, o Ginoo, nagapakiluoy kami kanimo, ayaw kami siluti tungod sa among pagahimuon kang Jonas, ayaw kami panilngi sa sala sa pagpatay sa usa ka inosenteng tao tungod kay nasayod kami nga kining nahitabo imong pagbuot. Busa gialsa nila si Jonas ug gitambog sa dagat ug diha-diha milinaw ang dagat tungod niini natlo kayod pagayo sa Ginoo ang mga tao. Busa naghalad sila kaniya ug naanaad nga magpadayon sila sa paghalad kaniya. Unya nagpadala ang Ginoo og dako nga isda sa paglamoy kang Jonas ug didto siya sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. So ani ta nga punto isa,
adunay panahon sa atong kinabuhi nakahibalo ta kung unsa ang gusto sa Dios, apan adunay desisyon nga magbuot-buot og desisyon ba, so manang ma-failure. Ang gusto man lang sa Ginoo nga magsangyaw, isangyaw ipahibalo sa mga tao, apan wala buhatan ni Jonas, ni kagiw hinuon siya ug nagpalayo siya sa Ginoo. So kahibalo siya sa iyang desisyon, kahibalo siya sa iyang plano nga magpalayo siya sa Ginoo. So maingon usab sa atong mga kinabuhi nga aduna gyud mga consequence sa atong mga kinabuhi kung kita mo desisyon nga magpalayo sa Ginoo. Sama kang Jonas, pero siya ang gigamit sa Dios aron ang Ninibe maluwas, nga iyang ipahibalo nga gunobon sa Ginoo ang Ninibe kung dili maghinulsol, no? So ikaw ug ako nga nangalagad og Ginoo, atong pamalandungan nga kung adunay tahas ang Ginoo kanimo kanako, nga gitawag bang ingon nga usahay ba sa pagtesting si Ginoo sa ato, dili kita kapasar tungod kay naka-desisyon bang makaingon nga, Lord, murag dili man ako kaya, no? Lord, nga murag dili man ako kaya, pero kana day mga butang nga gitawag sa ingon mga i-absuelto ka diyan dapita, apan mangita gyud pa maagi ang Ginoo nga gamiton gyud ka para makasangyaw ka. Na sama kang Jonas, siya ang desisyon nga molayo siya sa Ginoo, nga dili siya motuman sa sugo. Maingon usab kita nga usahay aduna tay desisyon nga ang sugo sa Dios atong mapalayuan, kay tungod lagi kay murag dili nato mapasaran ba ang mga pagtesting sa ato, pero salamat kay sa Ginoo, adunay laing mga pamaagi aron makasangyaw kita sa iyang mga pulong parehas karon mga programa. Glory to God. Salamat kay sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga adunay gyud magapamati sa pulong sa Ginoo, nga kita dili kita absuelto sa mga silot kung dili kita maka atuman nya mamangita gyud pamaagi ang Ginoo nga makatuman gyud sa iya nga mga pulong, no? Salamat kay sa Ginoo ni anak. Alay karon nga programa karon. So si Jonas, no? Nakatulog siya na nitago siya dito sa cabin, no? Dito sa pinakaubos. Tago siya dito, hinanok siya sa pagkatulog. Na sa pagpangalagad ba? Nakahinanok sa pagkatulog. Nakakatulog ba? So sa espiritu noon nga bahin maingon ta nga mapurulong ang pagkatulog, no? So peligro, warning ya, may gani kay na ikapitan ang ngita nga gipukaw siya. Pagpakitabang sa imong Ginoo, maluwas kita nining trahedya karon. So muna ningon si Jonas nga siya ang hinungdan, huwag yapon naghinulsol, no? Huwag yapon naghinulsol, ningon nga siya ang hinungdan.
Kabalo siya sa hinungdan. So kabalo siya unsa ang hinungdan. Kabalo siya unsa ang hinungdan. So muna nga gitambog siya sa dagat. Wala man siya naghinulsol. Gitambog siya sa dagat. Nagbagahi siya ba. So gusto na siyang mamatay. Kaya nagpatambog mo siya sa dagat. Dili ba ita safety? So salamat kay sa Ginoo ni anak na naluwas gihapon si Jonas. Giluwas gid siya sa Ginoo kay gamiton gid siya. Ano? Maingon usab sa atong mga kinabuhi. O dito wala man to siya nagrepent. Dito siya nagrepent sa gilamboy siya sa dako nga isda. Gilamoy siya dito sa dako nga isda. O giluwa siya dito sa daplin sa yuta sa Ninibe. No? So magsasangyaw si Jonas nagpaybalo nga ang Dios na mukuan ba musilot gayon. Dito siya nagmasilog tanon. Dito ra siya nagrepent sa sulod sa tiyan sa isda. Tulog ka gabi, tulog ka adlaw. So muna nga dili ta maghulat nga na doon na pa'y mulamoy sa to ano. So padayon ta sa ato nga programa aron nga makapadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Ana lang, God bless.